Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, pampagaanta ning buntaga atong ililahon kining lain nga vlogger, content creator, mga kapuso. Miss Angkol ang tawag niya. Nganong nahununaan man niya ug sa mga gimmick niya nga gidalit sa iyang mga followers sa iyang mga social media accounts. Makauban nato si Miss Angkol, mayong buntag. Welcome sa programa. Mamahimo ba nga i-shout out nimo ato mga kapuso dinhi sa Central ug sa Eastern Visayas? Hello mga kapuso nato nganha sa Central and Eastern Visayas. This is your Miss Angkol. Hello! Daghang salamat, Miss Angkol, aron to hype more atong kabuntagon karon. Magduwa sa taon na short game lang, jojowain kuno o totropahin. Aron Game! mga followers unsay standard ani ni Miss Angkol, ha. Ready na ka tong sugdan? Sige, ready na! Ding Dong Dantes. Jojowain. Ngano man? Masculine, hot, dayon kanang na 6 appeal. Ginahan ko ng mga 6 appeal. Alright, number 2, na siya umaabot nga programa sa Kapuso Network, Dennis Trillo. Trotropahin, feel ako, click mi niya, murag, nindot siya ibarkada kay, murag, adventurous na pagkatao. So ako mga nakita niya sa videos, adventurous kasi Dennis Trillo. Ikatulo, pambansang abs kuno, Jack Roberto. Jojowain. Kay? Kilig, like, super hot. Grabe ka hot. As in, tanan siguro nangandoy anong Jack Roberto nga mauyab. So ako po. Alright, last, Marian Rivera. Jojowain. Wala man siguro ulit tao nga di gusto mauyab si Marian. Pagka-aligre ingon ana, giday na daghang kayong salamat for being game na game. Miss Angkol, mamaimo ba nga ipaila-ila nimo imong self o patanahuman ha, padayon pa ta sa atong kalingawan ron. Pina beauty pageant kuno nga intro. Transgender people have always been existed. Gender has never been binary. We always exist, resist, and persist upon our rights and liberation. Maayong adlaw mga kapuso, I am your Miss Angkol. Ay, laging pada. Bless Uncle be. Bless Angkol be. Sa mga nagpangutana nga nung Miss Angkol man imong nahunaan na screen name. Miss Angkol kay cool kay siya. As in cool kay siya paminawon nga ingon ani akong forma pero naaday ko gitaguan nga voice ingon ani so cool magid kay siya mag chill kay sa mga ubang laki gani. So mo nang akong nahunan nga Miss Angkol na lang. Angkol pero Miss. Daghan kayong nalingaw sa imong mga videos, mga kalalakinan kuno Miss Angkol nga daw nailad pinaagi sa imong tingog. Unsa may reaksyon nimo ini? Well, kuan siya kanang nindot siya paminawon. Mura siya kanang nindot ka sa pamati nga ay kanang babae di ko silang pananaw. So as in maka-flattered kaayo sa kasing-kasing gani nga. Okay, babae di ay ko. Pero tagang nailad. Ubay-ubay gid ito od. Ubay gyud. Kaning mga videos nimo nagpa-bless ka murag mao gid imong trademark nga mo amin nimo mo bless sa publiko sa mga musuroy ka mo lakaw ka doon na nagyoy mga nakaila nimo nya giun sa mo pag-adjust ini. Actually, Sir Nick, sa sinugdanan gyud kanang lisod pa gyud siya i-adjust kay murag kanang kiwa pa kay sa part ba nga nay mo ana nga Ayaw cool, bata pa ko cool. Oy, bless ko cool. murag kiwa kay sa part gani. So but again, pag later time, niaging sa mga niaging adlaw, murag nahinay-hinay na nakog adjust, nahinay na nakog dawat gani nga, okay, nanaday nakaila na ako. So murag, nailhan na di akong pangan. So happy rapod kaayo kay, kanaging bless Angkol gani, murag, nawa na maguna sa ato ang tradisyon nga mo bless ang bata. Murag, kay nakadungog ko Sir Nick nga ang mga na ng mga bata ka nga bless ko call, bless Angkol. So at least sa ingani nga paagi gani Sir Nick, nabalik ang pag-bless ang atong tradition nga mo bless sa Angkol, mo bless sa mama ug papa. So happy ra gid kaayo ko Sir Nick. Daghan lang gusto mahibaw Miss Angkol kani imong pagka-miyembro sa LGBT community, imong choice. Unsa man, growing up nabati na nimo ni kani adto pa, like how old are you, how young were you
Yan hibaw na ka. Dili, Sir Nick! Dili, gyud ko ang gid siya kanang environmental factor, kumbaga. Kay, when I was, pag elementary pa na ako, Sir Nick, isog pa kayo kasanan. Mangita pa ako gusto maggay. Bata pa ako, grade 6, grade 5. Wala, mangita pa ako gusto maggay, Sir Nick. Uy, paghabot na ako high school, bugno naman akong ginahan, Sir Nick. As in, kanang, high school ko, environmental factor siya. Kaya nga naman, na-belong ko sa kanagaling eskwelahan nga 40 girls, 10 boys. Then nakasagawan nila kay magduwag Chinese, magduwag Jackson. So kami sa mga kalalakian sa una, murag, naingganyo sa migduwaan na, pero bata pa ko, wala gid na. Lucky gid kay kusanan. Sinumbagay ko, di ba? Pagkalingaw. Unsa may pinakalisod, Miss Angkol, nga parte sa imong kinabuhi, pinaka-challenging, nga makaingon ka nga, naghatag nimo og labing dako nga life lesson nga madala nimo hangtod sa hangtod. Kuan, Sir Nick, I growed, nagdako ko nga wala ko'y papa. As in, wala ko'y papa. I came from a broken family. Then, akong mama ra gyud ang naglihok sa amo ang sa mga pamilya, siya ay nagbuhi gyud namo. And then akong na-learn from sa akong mama, gikan sa akong mama, Sir Nick, nga nagit siya akong mama nga wala ko'y ikabilin ninyo, wa ko'y ikabilin nga katigayunan diha ninyo. Ang ako lang is malampos mo sa pag-eskwela. So ako to siyang gibutang sa akong utok, Sir Nick, nga okay, ako dyan yung ilampos. So mo nang lisod kaya akong kinabuhi, nag-high school ko, nag-college ko, nga nag-working student kid ko. I work hard kay gusto na ako makabot ang akong pangandoy. And to close this, Miss Angkol, unsay mensahe nimo nga buot ipaambit sa atong mga viewers karon, sa atong mga kapuso nga nagtan-aw? Kanang fight lang gid sa kinabuhi, bisag unsa pa kalisod sa atong nagian sa ay padas problema. Mao ra gyud na akong hatag ninyo mga kapuso. Dili magpada, laban, laban, laban. Thank you so much sa pag-uban ka namo karong buntaga. We had fun talking to you, og daghan kay mig nakat-una nimo rong buntaga, mga kapuso, ang vlogger ug ang content creator nga si Miss Angkol. Daghan kay salamat. Thank you so much, Sir Nick. Bless sabi. Bless. Daghang salamat, Miss Angkol. God bless you. Thank you.